Napupos na ang pag-renew o paglukat sa mga business permit niadtong Enero 20 o wala na extension pa. Suma ni Mayor Pastor Dasang adunay mga negosyante nga wa pa makabayad silang obligasyon. Posible kunong nalangan lang kay aduna pay giasikaso mga papilis. 10,500 lang sa 12,000 nga gilauman ang nakumpleto sa ilahang obligasyon. Mukapin sa 500 milyones ang nakolekta sa city government. Hinoon mahimo pang mo presiso ang mga late filers apan doon na multa. Niadtong Domingo hangtod sa alas 12 sa tungang gabi gibuksan ang City Hall alang sa renewal sa business permit ug sa real property tax. Some of these manggod, some of our accounts here are Manila-based, so they're still waiting for the approval and I think some of the checks. And then most probably, I don't know, ang uban, because of the weather.